Kini sobrang pagmahal sa tuwa asawa ba? Usahay, abusahan gyud. Problema ko na akong asawa kay sobrang kahinapat. Ug maunang mahadlo ko nga basig mahinay ka nako. Pero aron ninyo yung masayran na ako ang istorya, ingong ko na pagsugod nga ako sa gilanon. I know I said that I was leaving, but I just couldn't say goodbye. It was only so deceiving to walk away from someone who means everything in life to you. You've learned from every lonely day. I've learned and I've come back to stay. Let me try again. Let me try again. Think of all we had before. Let me try once more. We could have it all. You and I again. Just forgive me, oh, I die. Please let me try again. Usbeng! Daday, di ano day? Buong nga nabot naman din ako sa uwa day. Huwag ko kupantay na. Kanta-kanta ka man ko diha. Ano man, ako lang kasi mo trabaho dinis bay? Manna day, nakapanlimpyo na ko, nakapanghugas na ko sa mga plato, limpyo na. Ang bata nakakaon na. Manna day, patutoy na nako. Ako na lang. Siwa pa. Wa pa katutoy? Wa pa ko kaon ba? Karaanan ang style, Usming. Kumita na yan. Wa pa ko kaon day, oy. Kaya huwat naman ka. Nagtungan kita. Sige, pagsukad na dito kay mag-ilis pa ko. Okay day, no probs. Okay, the table is ready. Day! Alina, day! Mga na to! The table is ready to demolish. Day! Usming, asa mo mga sinina dito sa kwarto? Oh, wala na, day. Ako nang gilabhan tanan. Ala, kahanggaw, eh. Ha? Ngano gilabhan malimutanan? Ingon mga labhan tanan. Bugo bid ka, eh. Unsa mga oy? Di man tamang laba. Di taman laba, suko. Unyang labatat, laban na to tan. Suko, gyapon. Ang akong di ko masuko, nga hastang mga sinina nga nasa parador ang mga pinilo, imo manggiapil og laba. Aw, ingon manggukang labhan tanan. Bugo juga, eh. Gay! Unsa may sulubon ako ini ron, ha? Nga hastang mga limpyo na kung parauran sa bagi, apil malimog laba. Bugo juga. Day! Ato kay! Nga onda! Ato kay! Naglamoy diha. Bungutit to'y, kadagraman niya akong gianda mo pagkaon. Oh, waitan, mabihan na, oy. Oh, sakita sa uno ka na, oy. Ikos na kom sa kardero. Waita, mayara. Oh, kidro tayo, oy. Ingon na ni kabagsik akong asawa. Kamay lang itong sipyat, piti na yun. Salig nga, di lang kong sukol ba. Basig mahinay ka niyan ako. Unya to, Ako ni pre ha? Ako ni. Pre, naunsam yung ulo taon, eh. Napahak naman sa ka. Ito ni mapahag pre. Nabutoy rin eh. Bibutoy rin na. Sinaw mo kayo, abir kong pahak. Naunsam rin na. Ay, gihapag na takop kardero ni Bita. Ang Blita. Ha! Paita. Hakab daw sa mga, ang sulig nga, mahal kayo na ako siya ba? Pinangga kayo na ako. Pwede na maayo nga nanaon na kapirmis mong sawa. Tabana taon ka, bida. Huwag na siya respito ni mo. Lagi? Oo. Suklan pa ni mo. Isa kayo suklan ako pre. Akan anong taong lisod man. Sukol sa pre. Ha? Kung ako suklan, ang rambula mismo ka. Pre, di na mahimo para na ako, pre. Ako, ikaw mo'y pari. Aw, pari naman, padre di pamilya ka. Ikaw mo'y haligis, may main, unsaw ka. O lagi, unyaw si mansad ko na'y atop sa panimahay. Mag-unsa, mag-anualigi ko may atop. Probida. Ha, paita na siya na, pre. Pakita ko na si Muha, pre. Permi naman na kita, pre. Usay, ang mga nilang ludan. Ludak. Di ba, boto kayo pasabot ba, pakita siya kung maglagot ka. Ikaw, hari sa panimahay, pues, pakita siya si mo pagkari. Di na, pre. Di na. Dako yung gubot na yung tabo ko mano, pre. Mas grabe pinakagda kong gubot sa Rusya o sa Ukraine. Pre, swing.
Si pare mo to kragyo ko masumbungan sa akong mga problema. Sa higayon nga magkagubot mi sa akong asawa. Kanang may tabon diri ba ay may bawo ginaos pare mo tok. Ug siya taon mo itik sige tambag nako. Unya to. Diin man ka, ha? Kalit ka ba lang nawa din bay? Ay dito ko silang pare mo tok. dahil- Nag-unsa ka man dito, ha? Nagpalaban ka? Uy. Palaban ko. Nag-unsa ka man dito, ha? Nakagiring-iringan dito? Uy, takka mo nga. Patak ka, ha? Kisay babae mo! Ang unsa man taong ka diri? Masakpan na lang gani kang usminga ka. Karang itlog mong galumpong, lungion ko gina. Sakta ka diri. Sakto naman ni Bayabas. Si Bayabas, kahilas baya nimo. Unsa gidak-an na lang jud ka ng imong itlog? Aw, kan ni mo ni. Mura nagmansanitas. Uy, tay, among ko diyan eh. Oh, kami ni Osming. Yasas na na yung tilyang ni mo, ay nay. Oh, ikaw din nanay. Adi ay, wala kakailan ako, uming. Ay, Sming. nakailam ko kus imong buhok na eh. Oh, lagi. Mubo naman ko kayo. Ada, muratag ungo at bukaw. Eh, Kanong di na eh. Dili na di murag ungo. dili na. Amura nag-abat. Ay! Na. Taga, ay. Unsa mo katilyang? Ay, nukul mo kakalit ya. Usba tong gisulti ni mo, unsa to? Mura kong abat, ha? Ha? Uy, duk, rogali. Tay, nay. Matamo. Mas may tingali mo sodo na mga rebe. Og mag binukbukay mo diri sod. Aw, bukon ko magyud ni ron. Unsa mo katilyang? Oy, Aba dia. Ngali mo tay, nay, dili mo. Kay ay, nanggawas na mga silingan mo. Ha? Mamaritis ba kay na? Dali mo sumari. Okay. Lingkod lang sa demo na tay kay mag-andam kog inyong mas snacks. sige do, apilin yung soft drinks do, ha? Pagkulata ka na ako, Andoy. Soft drink do, ice water lang do, ay, soft drink. Ay, baw na siyang diabetic ni siya. Magsige inom-inuman ng supeng. Basta gidili gani, ayaw pag-inom. Musupak yung ka, bukbukon ta karon diha. Kabito, bisa kay blood ka, kaano niya po kagbaboy. Baboy man na. May mana kay sa pagkapakanon ko ni mo buwad nga utusang maka-high blood. Siyempre, mo pili kong baboy. Kanahan baya ni mo. Bida, suloy. Eh, ako Bida diya ko na- bida-bida ha. Sikaran ko ng bagang ni mo ron. Ay, Tingog tay. Basig aduklan sa kang nanay usab ron. kakidot niya, ani, oy. Hoy, Usming. Nay. Asa mas blita? Di ara ko, nay. Oh, naaraman di ay ka diha. Wa man ka magtingog. Ay, napamagkukugi trabaho diri sa kusina, nay. Oh, wa man ka magsulti. Bebe, tabangan ta ka diha. Tay. Saman. Pirmi kang duklo na nay tay. Ya, pirmi naman na. Parehas gyud dito ni tay do. Oh, unsa? Duda ko tay. Kana blita ba? Tuwa na naliwat ni nanay. Nakatag-ali ka do. Nga naman, pirmi sa kaduklo niya. Sobra pa dukol tay. Gahapon nga igo ko takpong kaldero. Ay, bida ning mga babayhan na. Unya tay. Unsa may gigamit ni mong defense tay? Oh, yeah, magbantay ka. Gabiti dayo ka ng the best defense. Unsa may best defense ni mga natay? Dagan! Ito'y pagkakidot. Usming. Shh, Usming. Huy. Bangon sa mata sa pagmata ba? Usming. Bangon sa mag-istorya ta. Uy, ano mo eh. Makapoy karugyakan ko ng naong ni mo ron. Binuang dadaya. Bangon sa lagi diha. Oh, Bangon ba? di ko mabangon ni mo lang yak ano ako naong. Yakan ko gina. Kung wa pa ka mo bangon, Ano ang problema ni mo? wa ko'y problema. Ikaw ang dunay problema. Ako na sa singim lang ako eh. Nganong dunay mancha ang kwelyos imong sinina? Unsa mo ka eh? Mabuling mo yun ang sinina ba? Pero ngano naman ang lipstick? Oh, lipstick ka mga kaya. Okay. Unsa? Unsa, ha? Ha? Kinsay babae ni mo? Kinsay babae ni mo tug ana? Puro sa stauras na koron. Kinsay babae ni mo? Huwag ko'y babae. Uy, okay. Tug-an ba? Ay! Pwede nga na akong kinaurasan na ito. Mura kong ibugno ang ungogod. Grabe kaya ako sa away. Isang unsan na lang yung buhaton. Huwag mo sulti niya nga dili na lipstick. O dili kitsap. Huwag yun mulurang yung kasuko na ako. Kunya to.
Dong, sorry na dong. Unsa ko nadamang ko sa akong kasuko ko. Hibabaya ka nga. Love ka, ayot ka. Grabe sa din yung pang ano, puno mo tas kinaurasan. Sa iluan na lang ko kudong ko. Promise, dili na lagi mausab lagi. Saos! Ano nang tanang di mo usab dito eh. Di na lagi, promise. Di ka nang paros, ha? Di na ka man ng paros na ako. Dili na. Di na ka man muspusog kaldero sa ulo. Dili na, promise. Pantay na ka! Usbar na! Di na lagi. Basta ilan sa kong pakita nga mga kanang mga paduda na ako ba. Nga may babae ka. Kaya dali naman kay kumagselos ko. Huwag mo kung mababae ko, manlaki na ka. Ha? Unsa? Wow! Tarong ha? Patak ka lang yung nagbira ko asawa. Gamay duda. Paksik na yun. Paita. Nagpugong rin ko. Kay asawa lagi. Mahal po na ako. Unya, abay dili na itong usbang pa nga dili na sa manapat na ko. Kay mamayang saad. Unya to. Munya ka na unsa naman imong kinawarasan ha? Nagpa-inject na ka. Usming, Para sa unsa man tayo. antitetanus ba? Antitetanus? Grabe sa ni mo tayo. Uy, may iring ng asawa o iro ba ka nga mga oras na ko. Pero, ito tayo. Unsa man sa nang uni mo? Klaro ba? Muna mo na ipahak. Klaro ba dong? Oh, klaro dong. Klaro. Kaklaro na. Mura bag ko pa man nayo. Nung sabi na tayo. Ay na, naigo man sa luwag ba? Grabe. Luwag. Dako kay pahak. Dako, matsag yung luwag. Manghod og gamay sa palagot. Unsa mo dito? Unsa mo kay tabuan nga igo man kas luwag? Puspusan kang nanay mo? Nanay, muspos nanay mo luwag? Oh. Nadaan pa ko. Andoy! Andoy! Biyaan sa kadong ha, kay nanawag sa commander dong. Patay ato na tayo tayo. Basig maigo na sa kas luwag nga mura kada kuwag pala. Kakito. Osming! Day. Kuyawan sa tali mo eh. Kalit mo lang kagtungan sa akong luyo. Dako agsa ni mo na ko eh. Huh? Kung karon di na ka makadinay, may ebidensya na kung namabay ka. Pagsoda dayo eh. Binuang na nga. Bisaan na ba di nagkamangamuras na ko? Di nagkamamuspos na ko? Di nagkamanamparos? Timan ito sa adi Mga mo. bitaw, ni saad ko ana, pero wako mo saad nga dili ko mangumot imong itlog mo. Kinsa ning giingan nimong beautiful sa imong cellphone, kinsa ni? Wala patay na ako itong pulsara niya. Aw mapusa gid eh. Kung di ka mutug-an ako kung kinsa ni babayhana. Kinsa ni ha? Kinsa? Ay, pasultiyan ako. Karon sulti, kinsa ning imong giinag beautiful ha? Kinsa? Ako geng na beautiful, oy. Unsa din nga sa imong cellphone? Ebidensya ni nako. Asa ko na ba? Kana unsa man ha? Kataruan na ha? Basa ha? Hindi mo ko na beautiful, God. Unsa man na? Hindi na beautiful, but terrible. Lalo ako, but terrible. Hindi ka mabasa. Hala, pagkabungot sa itoy. Wa man ko mag-antiparagod. Wa man ka magsulti sa dako mo. Kulator kang nanay na. Ako na rin, ikaw mo sa itlog na. Ilong kumot di ay na bay. Ay! Muna ang problema sa kasawa. Dili naman tuon siya ng paros, dili na mamuspos, di na mga oras. Pero mangumot na may nuwag itlog. Upgraded na kayong... Na, saon kumakantao ni ako asawa eh. Layasan na balkan ako ni. Kalisod na sa dug. Ako'y mga lata niya. Mahinay ka niya na ako. Kaliyok na pagkitawang ko ninyo. Unsa man kung kamong pasultihon. Usming. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na ito karagadawa, Goliath. Atong sindir, Ate Pres, mauni si... kayot ha? Si... Lita? Usming. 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 Oh, si Usming. Problema lagi taon siya sa asawa. Dili man tuod taon siya ng paros. Dili man mamuspos, dili mga oras. Pero mumutog itlog. Ha? Kisa man siya. Gapred yan siya. Si Blita. Isa man yung kumunton ang itlog. Ka-Usming. Yan ang bana? Iyang bana. Yan ang bana. Okay ra, oy. Yan ang bana. Kumutay lang mo diha, oy. Mag-away, minuon mo, Usming. Ang ako pag mangumot lang tao kumuton. Lain, saan ka na puro mag-itlog? Saan sana siyang dugan, Ming? Oy, kumuta. Ano dalin? Nga mag-away pa man mo namin. Oy, para na ako, di man ang buangay mo mag-away ng kumut-kumut taon. Maunsa, bam!
Kisa may mangaway ang... Si Babina, nagkikadaan niya, Ate Pres. Ay, ito si Babina. Nga, Babina! anong mangaway man siya? Nga gikumot. Uy, O kumot. kila, uy, ano ba na kumuton? Uy, ba nag-asawa man ka mo? Asa na ito mabasa nga kikumot ang itlog sa desk Bible ba? Naandi ay bam? Naan natin mabasa na? Ha? Sige, sige. Ano ba? Unsa man bam? Ate na, dili mabasa na to, ha? Okay. Oh, kung ari ka diri sa Sirach Kapitulo 25, versikulo 17. Ah. Kung ang usa ka asawa daotag buot, mausab ang iyang panagway. Hangtod maingon siya sa usa ka mapungot nga uso. Usa ning uso? Lan ka ng beer? Di, Dear. kanang wild dog. Usa ba, usa? Ah. Diba? Usa? Wild dog. Wild dog na. Oh. Ay, oo. Kanang usa ka. Wala, wala, wolf. Wolf, oh. Oh. Na, wolf, wolf. Oh, usbo na to, ha? Mga misis, kung ang usa ka asawa... Ay, uso beer din na. Uy, beer. Beer, kanang uso beer ba? Beer, beer, oh. Kaya ang kanang kuan, Ate Pres, ang kanang usa, kuan man na, lagsaw man na. Ah, di ay, Oh, ang- lagsaw ko ang yung sungay ba Binisaya na magsanga-sanga? usa. Oh, Ug ang kaning katong- uso, beer ni, kanang dagko ba nga mo ron? Dako nga. Oo, oo. Dako nga. Manggukod man nagtao, guro, oh. Usbo na to, ha? Sirach, Kapitulo 25, versikulo 17. Kung ang usa ka asawa, daotag buot, mausab ang iyang panagway, hangtod maingon siya sa usa ka napungot nga uso. Ang iyang bana, mapugos paglakaw, og ang iyang bana mapugos sa paglakaw ug sa pagkaon didto sa mga kasilinganan diin adto niya ipagawas ang iyang mapait nga mga panghupaw. Sakto to kay ang atong sinder, no? Atong sa isang kumpare taon musumbong may tungod siyang asawa nga mga lata manamparos mamunal og mandukol nya manghapak og takob sa kaldero. Kalain po na nga asawahan, no? Kanina ni ba nga, kanang kinaiya sa babae asawa, di ba maintanaw, no? Ang ako Di na na maing paminahon, di maintanawon. Ako na ibawa na presno kanang bisag dili lang manapat bisag sa tagaw-taw lang di jud ganahan ang bana mo uli. Dili. Oh, kanang nagar na kayo nga asawa. Bisan sa babae, bam, kung ang ilang bana, yun ana ang tinaiya. Naman na nang tinaiya sa bana po nga, abubuan, niya, tagaw-tawan ka, permi, niya, madugay kag uli, kung aga tagaw-taw, ni mo, ano ba, magkapungot, magkawa sa love. Kanabitong bisan ari lang ta sa mga hayop. Kanang babaeng iro nya mo duol ang babaeng laki nya mo ang babaeng iro kanang murag mo ang iyang kita iyang tango. Mo islag ng mga babaeng mga laking iro managandayon. Samot ang tao doon na eksakto buot. Tinuod, Oh. Kanang gingon nila ba nga kanang na ang inigabot ka sa trabaho, kapoy imong lawas. Unya, Unya, sa batong kag tagaw-taw. Oh, nagigotom pa ka. Namaol pa ka. Dagkadusingot pa ka. Mula ka og balik. Oh. Eksakto ni gingon diri sa Biblia nga ato sila sa laing bahay. Ato, Maunay kuan rason nganong ang ubang bana makapangita og kuan laing babay. Kailangan makompare ba nya sa ila samukan sila sa kinabuhi niya nga inana lang pirmi way kalinaw. Oh. Muna. Parehara sa anak bam imong anak kanang inyong panimay way kalinaw Gubot, o gubot niya labi na imong yang mga ginikanan magsigig away. Ang anak-anak kargado dali maminyo. Kay gusto nga, doon na ilang kaugalingon na. Na malikay siya sa ilang panimay nga gubot. Gubot pas lukot. So, gustong mulikay. Sakto nga itong giingos sa ka anak no nga mag-away ang gidikanan yang ingno nga ma. Pa, ay mo sig away kay dagko na mi, mag-away kay mo ato bungtod ay saba kaayo. Oh, pero bisa na. Bisan paglayo kay nahibaw ka nga wa na sa sila kalinaw, ana ba? Mas dito ba yun ang malinaw ng panimay? Malinaw na niyo Malinaw, panimalay no. oo. So kanina itabo ko sa tong sinder nga ingon ani nga hasta man sa yang amahan ginagdaaw sa yang sa inahan. Oo. O murag na yang asawa murag na liwat. So kaning nahitabo karon sakto na putong gingon nimo sa usang adlaw Ate Pres nga Nga. ipakita gyud ang pagkabana. Kana. Ang imong pagkabada. Tagka ba na? Nala! Ma'am! Oh, pero usahay mas maayo man gyud Nga. Ate Pres no nga kanang naang sa inyong tingon lagi sa Ate Pres Goliath nga importante gyud nga magkasinabot ang magtiayon kay maggubot ang inyong pagpuyo ultimo inyong mga anak manglayas og apel ato sa laing bahay kay dili ganahan sa inyo kay samo kayo sig tagaw-taw ang asawa magsig away ang banag asawa uno sahay ang mga anak Sayo ba minyo? mapugos paglakaw niya ung uban sad magminyo og sayulan kay Para gubot ang ilang panimalay. Di way kalinaw ba? Way kalinaw. Idangop naman na sa kuan sir sa tingan Usming. Usming. Ah,
kanang naang idangot naman to sa pag-ampong, ikaw na may butan-butan diha, eksakto po nang gingon mo nga dili ka mubakyaw sa imong kusog. Oh, dili eksakto nang gingon nga dili sa mubakyaw sa imong kusog, sa imong bukto tungod kay kuyang tinud-on, babae ra mang buhat, malupig man sa niya. Idangop naman sa pag-ampos, ako nang gingon, udangop kita ng Senyor San Jose, o sa kamodelo, o sa kamaayong bana, o sa kamaayong pamilya. Ug salamat sa pagpanagat diha, naman noon. Kung ako ang puzzle Subscribe to Dramaturgo